og amen. Tupakpakan ng Ginoo mga igsoon. Okay, so ang atong title sa atong topic karon is Gugma sa Dios. Musulti ko ninyo, ang una akong i-introhan pagsulti nga ang Bible maoy atong tamdanan sa Kristohanong kinabuhi. Unya, ang punto nako diha is ang tao mo'y dapat mo adjust sa Bible, dili ang Bible mo adjust sa tao. Because naay mga tao nga maglisod silang dawat sa kamatuoran sa Bible, nga pugso nila ang Bible musulti og mga butang wa gisulti sa Bible or dili pattern sa Bible. Unya, murag ilang gimanipulate or gituis ang Bible. Mo quote silang mga verses para musulti ang Bible nga mo uyon sa ilahang kinabuhi or ginabuhat para di kay sila makonsensya. Pero importante ang pagtuon sa Bible para makibaw ta unsa gyud tinuod nga gisulti sa Bible. So kani siya mga igsoon, muhisgot ko about gugma sa Dios, muhatag kog upat ka kamatuoran sa gugma sa Dios nga dili iwali sa pulpit. Kausaran ako na iwali. Okay? Dili na ninyo madungog balik. Mag-live mo, kadungos papa ni. Okay, kausaran ko na isulti, kausaran ko na iwali. Unya ini kahuman na kog hisgot aning upat ka kamatuoran sa gugma sa Dios. Hisgotan nato ang Yahweh. Unsay key? Dili man PM ang key, no? Dili private message. Ang key sa gugma sa Dios na ay Yahweh para masabdan o ma-experience ang tinuod nga gugma sa Dios. Unya basta nya inighuman ako gisgot ani mas mulaw mang inyong pagsabot og mas mo init duhara inyong pwede reaction. Either mo rebuild mo nya moingon mo di na tinuod imong giwali pastor, mag-rebuild mo. Or number 2, mo init ang inyuhang pagduol, pagdot-dot diha sa Dios. Maura na ang duha ka reaction nga pwede ninyong kanang buhaton sa usa ka tawo inig makadungog ani nga message. Okay? Andam na batas pulong sa Dios? Okay, upat ka kamatuoran sa gugma sa Dios. Dili iwali sa church. Number 1. Okay? Talagsara hisgutan sa imong Bible ang gugma sa Dios. Okay? Kung imo siyang itali, kanang wala kay lingaw sa inyo ba? Ya magtali ka, tigaan ta mo 5 ka punto, ilaw man ni. Nga kung imong tun-an imong Bible from Genesis to Revelation, imong mabantayan tagsaramang kalagi nimo hisgot nga ang Dios na higugma nimo, ang Dios na higugma sa Israel, tagsa kay na mo mention. Okay? So, naipipila ka mga points nga akong hisgutan aning una nga punto kay kasagaran sa church karon, gitreat na to ang Bible nga mura bag kada page sigig ingon ang Ginoo labtika nya dili na moy main emphasis sa Bible. Now akong klarohon as early as now nga wala ko nagtudlo nga ang Dios dili gugma, because klaro nga nagsulti ang Bible nga ang Dios gugma. God is love na ana sa imuhang Bible. Pero tigaan, ako lang gusto ipakita, di na mo'y sigihan o mention or emphasize sa imong Bible. Nga mo na ato maabtan ito sa tumoy. Point number 1, mga igsoon. So, upat ra akong gibutang draper, muhatag kong extra. Tulo ni siya originally niya din, hatag na ko na ang kaupat as extra. Pero una mga igsoon, kay bao ba mo nga ang inyong Bible, depende sa version, kay daghan mag-version ro na New King James, NIV, unsa pa na diha, ang gidaghanon sa verses sa imong Bible, hopefully nun, basta tag Bible. Ang verses sa imong Bible, mudaga na siya 30,000, 30,000, hangtod sa approximate. Ang gidaghanon sa verses sa imong Bible, depende sa version. Wala kaabot 1,000, wala kaabot 1,000 ang verses sa Bible nga mo mention sa gugma sa Dios. Dili kaabot 1,000. Pasabot ana, so 1,000 is to 30,000 or 31,000. Pasabot ana, dili di ay 90% sa imong Bible mo mention sa gugma sa Dios. Dili sad katunga, dili kaabot 50% sa imong Bible. Dili kabot kato nga mo mention sa gugma sa Dios.
Dili kaabot 25%, abi na kog 1/4. Kana mo palit kag asukar, 1/4, papalit ako 1/4 nga asukar. Dili kaabot 25%. Shocking, dili kaabot 10%. Wa pagyud kaabot 5% sa imong Bible ang mohisgot sa gugma sa Dios. Shocking? Okay, now ayaw tuod dayon tun-ay mong Bible. Be, kung may tinuod may gisulti be, Genesis, in the beginning. Kuha kag ballpen, imo ding ilista. Ilista nimo, itali nimo kada mention sa gugma sa Dios, whether niingon nga gugma sa Dios or ang Dios nagstorya niingon siya gihigugma nako si Jacob, si Esau wala. Ano man inana, gugma, anything gugma. Itali siya. Nga, I'll guarantee you, dili mahurot imong ink. Gamay ra kay kag magamit mga igsoon. Point number 2 or letter B. Bisag imong tagsa-tagsaon ang books sa Bible. Kung imong tagsa-tagsaon ba ug tuon, imong mabantayan gamay ra ang mga books nga naay mention sa gugma sa Dios. Magsugod ta sa Genesis walay verse bisag usa nga mohisgot sa gugma sa Dios. Exodus, wala. Leviticus, wala. Numbers, wala. Deuteronomy, nay usa. Nas Deuteronomy 7:7-7:6. Nga moingon dito, ang Ginoo, wala mo gipili sa Dios or gihigugma sa Dios kay daghan mo nga mga tao. Okay? Pasabot ang iyang main point ana is moingon na siya, wa mo gilove sa Ginoo tungod kay special mo kay gilove mo sa Ginoo. Kabantay ba mo sa kalainan? Okay nga. So mo na siya namo nay usa ra nga ma-mention in Deuteronomy about love of God. Sa first 5 books pa lang daan usa ra ang book nga mohisgot sa gugma sa Dios. In Humans Deuteronomy, sa sunod Deuteronomy, Joshua, manang Numbers, wala sa Numbers. Wala sa Genesis, wala sa Exodus, wala sa Leviticus, wala sa Numbers. Deuteronomy, na usa. Sa Joshua, wala. Judges, wala. Ruth, wala. 1st, 2nd Samuel, wala. 1st, 2nd Kings. Hangtod mo, abot ka sa Salmo. Inig-abot sa Salmo, daghan ang mention sa gugma sa Dios. Kay ang mga composition ni David, inig mag-compose siya, iyang ipasa para ipa-record, dili wa may recording sa una. Iyang ipasa, iyang composition, pirmi siyang makahisgot sa loving kindness sa Dios. Nga His mercy is new every morning. Nga grabe ang iyang gugma, especially sa panahon nga bisag nangabit siya ni Bathsheba, gipasaylo siya sa Dios. So ang Salmo, daghan siya gihisgot or mention sa gugma sa Dios. Inighuman sa Salmo, inigabot sa Ecclesiastes, walay mention sa gugma sa Dios. Panultihon, wala. Ang Song of Solomon, which is love song, walay mention sa gugma sa Dios. Okay? Abot na dayon sa mga prophets, si Isaiah, naiduha, dili si Isaiah, si Isaiah, the prophet Isaiah, na siya'y duha ka mention sa gugma sa Dios. Ezekiel na usa, Jeremiah na usa, Lamentations na usa ra gyud ka verse. Unya inigabot ni mos 12 ka mga propeta, mga minor prophets, no? Katong mga sila ni Jonah, Obadiah, mga part sa Bible di nimo basahon. Mga na ko. Mga parts sa Bible nga mutan-aw mo table of contents kay wa mo katultol. Okay, mo na ako. Asa nang Obadiah pastor tanawas table of contents dai. Manana ba? So sa 12 ka mga apostoles, sa 12 ka mga minor prophets, dili sila minor tungod kay ubos silang bili. Mubo lang ilang gisuwat. Okay, wala pasabot nga low ang tan-aw. Okay? Sa 12 ka mga minor prophets, usara ang nag-major sa gugma, which is si Prophet Hosea. Nga mao ni siya kung gitudlo ninyo, katong dugay na, nga ang iyang mensahe is giingnan siya sa Ginoo nga pagminyo og prostitute.
Unya din shock siya, oh, ano man Lord? Unya din giingnan siya sa pag minyog prostitute, niya human sultian ti ka na imong minyuan nga prostitute, makaanak kag tulo nay uban imuha nay uban dili. Ngan sa tulo niya ka mga anak nay usa nga ingon ng Ginoo, gusto ko ang imong i-register sa PSA, no? At pasawat sa live birth, ang isulti sa mananabang ingna ang iyangan kay dili ako. Not mine, or sa Hebrew, lo ami. Nasultian po siya sa Ginoo nga moabot sa point sa ilang kaminyoon nga diin mo iyang ibaligya balik mo. Balik siya siyang karaang kinabuhi. Gimingaw siya. Nga dayon kauman iyang ibaligya iyang kaugalingon. Yan ingon ng Ginoo, gusto ko imo siyang gukuron. Imo siyang paliton balik. Kakalas yung kwarta. Ipaliton nimo balik. Higugma og balik. No? O niya dayon, muingon dayon, yung sa paman Lord, niya muingon dayon siya, ingnang Israel, mo na akong gibati niya. Okay? So, sa mga minor prophets, si Hosea, na mga mention sa gugma sa Diyos, si Zephaniah, myself, nasa siya mention sa gugma sa pero sa kadaghanon sa Old Testament, mapili ra ang naay mention sa gugma sa Dios. Now, ayog tuo dayon, tuo makadayon sa pastor, giilad ka. Basahang imong Bible unya pagtali. Ano yan, be? Saan ka tinuod, be? Nabo ko'y Bible app. Di ba? Pwede na ka mo search dito. Nya, imo rin search is love. Unya human, basta ang love, dili tawhanon, dili dautan nga gugma, basta in reference siya sa Dios, nga ang Dios gugma, then pwede mo siya itali. So, di magamit kayo imong ink. Daghan pa kayo nagsobra. In case nga muingon mo, ayaw kira na pastor, kay ano, inigabot sa New Testament pastor, daghan na mag-mention sa gugma sa Dios. Now, sultihan ka, masyaka kay sa Matthew, wala. Sa Mark, wala. Sa Lucas, naiusa. Sa John, kinaman das John 3:16, lain sa gayo. No? Unya, ang pinaka-surprising sa tanan, ang pinaka-surprising, kay ang Acts, nga naman, sa Acts manggod sila grabe na nangyaw. Sa Acts sila grabe ni evangelize. Dito sila muingon nga pag hinulsol kay ang gingharian sa dito to. Dito to sila ni grow ang church pag-ayo. Unya walay verse sa Acts nga mo mention sa gugma sa Dios. Nya di kana bisa kung daghang ko gipahisgot no nya kapoy ang tibok Bible o unahang Acts. Nya importante na siya. Kung pananglit walay mention sa gugma sa Dios sa Acts, unsa man di ay ilang giwali as evangelism nga grabe sila ni grow kung wa sila ni mention sa gugma sa Dios. Abi na kog nagsigi sila giingon, bro, gigugma kas Ginoo, bro. Dool sa Ginoo, bro. Dili ingon ana ang ilang message. Kumutan-aw ka sa Acts. Nya tan-awan, paspas kay ron, high-tech naman ron. Di naman kinahanglan manuman basa, pwede ra maka mo search. Search na by mention sa Acts about gugma sa Dios. Inikahuman sa Acts, inikadto na sa mga suwat na may mga pipila, na mga mention sa Romans, kuha ko masayop 4 or 5. Sa Corinthians wala, sa 2 Corinthians burg na itulo. Unya abot gamay ra gyud kayo na ang katong Ephesians, murag usa sa Ephesians, wala sa Philippians, wala sa Colossians, inigabot sa Philemon, sa wala, kay ang hisgutan sa Philemon is kadto man tong empleyado or ulipon nga ni Layas, unya ang iyang amo is Christian, unya nasugatan ni Pablo ang iyahang ni Layas nga empleyado, unya nahimong Christian. Unya iyang giingnan ang previous amo, dawata ni si Onesimus. Mamay pangan. Ang meaning niya useful. Pero sa una useless kay nidagan man. Basta mudagan ka, awulgay ka, ni awul man siya. Awulgay ka, useless. Pero niingon siya, nabag-o na ni, dawata ni. Kung naa siya'y utang nimo kay iyang gikawat, ako'y bayad, ingon sa Pablo. Nya mahura na ang message. Walay mention sa gugma sa Dios. Unya inihanto mo dagan na usa sa Hebreo, nya sa James wala, Peter wala, no, nya ang sa 1 John ay 12 ka verse.
Inig abot sa 2 John, wala. 3 John, wala. Sa Jude, na usa. Pinadayag, usa. Gamay ra gyud kaayos tanan. Ang naay mention. Mention pag yun. Di pa gyud nga perting daghana ana nga book. Ang naara gyud nga daghan og mention sa usa ka book, Salmo ra gyud. Now, mo na siya ikaduha nga point sa letter B, by book, kung imo siyang tan-awon by book. Ikatulo nga punto, ang Bible nagtudlo nga ang Dios gugma. Mangutana ko unsa nga verse. Huh? 1 John 4 verse 8. Very good. Nanay usa. Tigay pakuglain. Tigay pakuglain. Tigay kuglain because og ang Bible muhisgot gali nga ang Dios balaan moabot na siya 500 ka mention. Og ang Bible muhisgot nga ang Dios matarong moabot nag 600 ka mention. Pangita kuglain aside sa 1 John 4 verse 8. Oh, 1 John lang gihapon. Sa imong Bible, duhara ka verse ang moingon nga Dios gugma. Nagpasabot ba dili siya gugma? No. Di lang siya mo'y main emphasis sa imong Bible. Gani kung imo ning pamalandongon og tarong, kung nay usa ka tawo nga wa kadungog Christianity, wa siya kahibaw-an ng Bible, unya moingon siya, bro, akong basahon from Genesis to Revelation. Ingon siya, ha? Akong basahon from, inusinti ka siya, from Genesis to Revelation, akong basahon tanan bro. Kaybaw baka makaybaw ra siya nga ang Dios gugma kung maabot na siya sa duols pinakatumoy. Kay ang 1 John, tuwa man na duols pinadayag. Dili siya makaybaw nga ang Dios gugma sa Genesis. Di siya makaybaw nga ang Dios gugma sa Exodus, sa Leviticus, at na siya makibaos pinakatumoy. Okay. Ikaupat nga rason or proof nga ang tagsara ang mention sa gugma, natandog inyong pagtuo, no? Pastor, kalma lang. Ang make sense ni nag-abot sa tumoy. Nag-abot na ko sa tumoy, so wala mo lang, ana din ha. Okay. Now, ikaupat, kibaw ba mo nga ang Dios sa Bible daghagan? Jehovah Jireh, Jehovah Rapha, Jehovah Makadesh. Naa siya, chicken si chicken.